Kristo. Nining unang gabi, atong pamalandungan ang tema nga We are saved in hope. Sa Bisaya, diha sa maong paglaom, naluwas kita. Ang paglaom, dili lamang usa ka lumalabay nga emosyon o usa ka layo kayo nga damgo. Hinuon, daw sama kini sa suga nga nagdanag sa atong maagianan bisan sa labing ngit-ngit nga bahin sa atong kinabuhi. Ang paglaom mao ang atong hilom nga kauban sa kinabuhi aron nga makasugakod kita sa nagkadaiyang hagit sa atoang kinabuhi, ang maghunghong kanato uban sa pagsalig o pagpasalig nga anaay dakong kahayag sa umaabot nga mga adlaw. Mga butang nga nagpahinumdom kanato nga dili gayud kita mag-inusara sa atong panaw sa kinabuhi. Aron mas mapalawman pa ang atong mga hisgutanan nining gabi una mahitungod sa paglaom, atong dapiton ang atong mamumulong niining gabi una nga maoy maghatag kanato og giya sa atong mga pagpamalandong. Ang atong speaker karong gabi una nakahuman sa iyahang pag-eskwela ug nakadawat sa degree isip Doctor in Philosophy with distinction, ingon man as Doctor in Theology with Biblical Spirituality as field of specification didto sa Catholic University of Nijmegen, the Netherlands. Siya karon ang kasamtangang superintendent sa Diocese of Butuan Educational System Incorporated or DEBIS, ang asosasyon sa mga Catholic schools sa atuang diocese. Dugang paniana, siya usab ang kasamtangang Dean of Academics ug usa sa mga professors and formators sa atuang St. Peter College Seminary, Ampanion, Butuan City, ug isa pod sa mga guest professors sa Father Saturnino Orius University Graduate School Program. Mga igsoon, atong dapiton sa dakong kalipay si Reverendo Padre Marlon A. Lacal. Mayong gabi natong tanan. Usa ka talagsaong higayon nga mamalandong kita sa kahulugan sa paglaom ug implikasyon ni ani sa ato ang pagpangandam no sa nagsingabot nga kapaskuhan labi na atol ni aning panahon sa Adbyento. Nindot kay sa nga tanan ang encyclical o sulat sa Santo Papa nga ato ang mamahimong giya sa pagpamalandong rong gabi una. Ang titulo sumala sa gisulti ni Father J.K. kanina, Spes Salve or In Hope sa paong paglaom kita naluwas. No? Naluwas na. We are already being saved. Ang lahom kaayo nga pagpasabot ni ana, maoy ato ang pamalandungan ni aning gabihi una. Kaning Spes Salve, mao ni siya'y ikaduha sa importante kaayo nga sulat encyclical ni Santo Papa Benedicto XVI or ni Pope Benedict XVI or ni Joseph Ratzinger, no? Pagsulat niya ni aning maong tema, bag-o pa siya na human, no? Kaya na-elect man siya nga Santo Papa, nahimo baya siya before that nga Chief Theologian and Guardian of the Faith, no? Isip Pangulo sa Congregations for the Doctrine of the Faith. Mao na ang iyahang mga sinulat, bisag simple kaayo basahon ug tan-awon, lawom kaayo, unya usahay lisod kaayo sabton. Ang una magud niyang gisulat katong Deus Caritas Est, no? God is love. Iyahang gipatataw didto mga kaigsuonan nga ang gugma sa Dios mao gayoy ugat hinungdan sa tanan, no? Mao gayoy flowing, no? Nga dili gayud matanggal ug mapalong. Maoy nag-sustain sa katawhan, maoy naghatag og kusog sa simbahan, maoy nahimong sandiganan
sa katawhang matuuhon, taliwala sa kasinatian sa kalisdanan. On the other hand, kaning second encyclical niya, Spe Salve, nagahisgot mahitungod sa realidad nga naluwas na kita. Tungod kay naluwas na kita, we are already being saved, naa na kitay assurance nga ang kaluwasan ato agayong maangkon. Pero ang katumanan niya ng maong kaluwasan, matud pa ni Papa Benedicto, maangkon nato kung maghari ang Diyos sa atong mga kasing-kasing. Nindot kaayo ni siya nga encyclical tungod kay gi-anchor niya kung ang God is love o Deo Caritas est sa Ebanghelyo ni Juan o sa mga sulat ni Juan, kaning Spe Salve, nindot kaayo tungod kay gikan sa isa sa mga sulat ni San Pablo, mao ang iyahang gihimong biblical basis for reflection. Ato anang balikan later on. Sa pagsulat sa Santo Papa ni aning maong encyclical, naa siya'y open invitation natong tanan. Buot niya nga ato ang pagapuy-an ang kanang ginatawag natong bertud sa pagkamalaumon, no? We have to live out the virtue of hoping. We have to become a hopeful generation. Kaya nga naman, matud pa niya, naluwas naman lagi kita, unya gawas nga naluwas na kita, we are people of Easter, mga Easter people ta, no? Unya, gawas niya ng maong realidad nga naluwas na kita mga igsuon, naa siya'y invitation nga kitang mga Kristiyanos sa atong pagsalig sa paglaom sa Dios, kinahanglan puy-an nato ang atong pagkatinunan. Again, by virtue of our being saved in hope, nahimo kitang mga tinunan ni Jesus. Ang paglaom nga buot ni Santo Papa Benedicto nga atong huptan, kana bitang paglaom nga masaligon og matinud-anon gayon, no? Trustworthy hope. Now, maubaya na problema natong mga Pilipino, kitang mga tao, no? Kitang mga Kristiyanos, kay dali kay ta mutuo og istorya-istorya. Mabito na mag-away kung naay saad unya di tumanon ang saad, mga suko ta. Usahay, no, kasagaran sa ato ang katilingban, maubay na atong masinati, no, saad sa aran lang ta, labi nagpinili ay, pag humandi ay, bakak lang ang tanan. Para sa Spe Salve, para kang Santo Papa Benedicto, kung mulaom kita, kung musalig kita, kung pasaligan kita, if we hope, and if we will live in that hope, kinahanglan matinud-anon ang atong paglaom. We have to live on to a trustworthy hope. Kanang maong paglaom comes to us, moabot ka nato, madawat ug mapuy-an nato kung atong masinati ang pagkaanaa sa Dios. If we encounter God concretely, sa ato bayang Kristohanong kinabuhi, kanunay baya tang giimbitahan sa Dios nga ato siyang masinati, no, ma-encounter. Mabito na sa ato ang pagtuo na ay different levels of transformation nga kinahanglan natong puy-an. And then most important transformation duha. Una, kinahanglan magbag-o kita ug magpuyo kitag kinabuhi subay sa kinabuhi ni Kristo. Sa English pa kanang ginatawag nga transformation in conformity with Christ, no? Magpuyo kitag kinabuhi sama sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Ikaduha, magpuyo kitag kinabuhi nga nabag-o tungod sa paglaom nato sa Dios. Kanang maong paglaom, masinati nato kung naatay lawom nga pagsalig sa gugma sa Dios. Naatay lawom nga pagtuo kaniya. Kay ang paglaom or hope will only be hope
kung makabaton kini ug katumanan ugma damlag. Okay? Now, ang background sa Spesalve, nagagikan siya sa sulat ni Pablo sa taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 24 ug 25. No? Ako ang i-explain gamay ang sulat ni Pablo. Kani manggod si Pablo, nagsulat siya mga 13 authentic Pauline letters, and then ay mga Deuteropauline nga dili niya sinulat, pero gibutang ang iyang pangalan, no? Pero kaning sulat niya sa Roma, iyaha gyud ning sinulat. Nga naman nga iyaha ning gisulat. Niadto manggong panahona, gubot kaayo ang imperyo sa Roma tungod kay naay mga local dissenters, mga political forces against Rome. Unya, that was the time also nga ang mga Kristiyano hinay-hinay na sila no sa pag-assert sa ilahang pagtuo. Pero taliwala sa pag-assert nila sa ilahang pagtuo, nagpuyo sila sa sala. Mao nang gi-remind sila ni Paul, tarungan ninyo inyong mga kinabuhi. Biyain na ninyo ng inyong pagkagloton kanang grabe mo kaon. Biyain na ninyo ang inyong bisyo sa pakighilawas. Biyain na ninyo ang inyong pagkadautan. And then here comes this line, tungod kay giluwas na kamo. No, giluwas na kamo. Kanang maong kaluwasan, para kang San Pablo, nakabaton ka na og katumanan. Pinaagi sa gibuhat ni Jesus sa dihang nagpakamatay siya sa krus. Okay? Sa dihang nagpakamatay si Jesus sa krus, nabatunan na nato ang kalingkawasan. Naangkon na nato ang maong kaluwasan. Moonang para kang Pablo, biyai ang sala, puy ang malaumong kinabuhi, kay naa sa maong paglaom ang kalingkawasan. Naa sa maong paglaom ang saad nga kaluwasan. Monang niingon si Pablo sa mga matuuhon sa Roma, ayaw mo kabalaka, talikdi lang ninyo ang inyong tawhanong kahuyang, kay giluwas na kamo. That is reclaiming our identity, ang ato ang identity, isip na luwas na nga katawhan. Unya, grabe gyud ang hugot kaayo nga pag-push ni Paul ni ana sa mga Romanhon nga numan. Wala si Paul nakaadto sa Roma. Sa dihang naa siya sa Antioco, naa siya dito sa layong bahin sa Greece, iyahan ang gi-express nga sunod niyang missionary journey or travel, buot niya nga moadto sa Roma. Kaya nasayod siya nga na-establishar na ang Kristyanismo didto. Pero ang pagpuyo sa mga Kristohanon sa ilahang pagka-Kristyanos didto, murag wala muhaom sa kasinatian sa pagluwas ni Jesus, who made such act, pinaagi sa pagtahan sa iyang kaugalingon ngadto sa kamatayon. Kani siya nga teksto, Romans 8:24, maura pod ni in the entire biblical parlance, sa kalibutan sa Biblia, dinhilang ni aning maong sulat ni Pablo, nga iyahang gi-imply nga naluwas na kita. Sa iyaha lang na gikan. Iyahang giingnan ang katawhan sa Roma, giluwas na kita. Naluwas na kita, so we have to be joyful. Unang kita bitaw sa ato ang pagpaningkamot mga matuuhon karon, dili ta makalimot nga naluwas na kita. Kinahanglan lang i-reclaim nato ng maong kaluwasan. Pinaagi sa pagtalikod sa sala ug pagpuyo og maayong Kristohanong kinabuhi. Nagipatataw usab ni Pablo nga ang paglaom nga atong pagahuptan anaa sa kinabuhi nga makita ug madamlag. No, it is happening, but its fullness will come yet. No, is yet to come. Mo nang niingon si Pablo sa mga Kristiyanos, bisan gani sa taga Tesalonica, taga Corinto, niingon si Pablo nga,
nganong sige man mug kabalaka sa mga butang kalibutanon. We are like those people of old, no? Nga naluwas naman lagi kita. Naa naman si Jesus, nagtahan naman siya sa kaugalingon para mabatunan nato ang maong kalingkawasan. Ayaw kamog kahadlok. Be patient in waiting. Kay kung ang paglaom mawala, wala na tayo huptan para sa umaabot nga panahon. Mabita nang we celebrate Christmas every year because we are hoping for its fullness. Inigbalik na ni Jesus. Mao gina-point ni San Pablo. Now, going back to Spesalve, balik ta sa Spesalve, usahay man gud ang Biblia, nindot yung kaayo kung naabitaw tayo tinudling nga pagtuon, no? Mao na nga si Paul sa iyahang mga letters, aside from the fact nga buot niya nga masabtan nga ang kaluwasan is para sa tanan, buot niya nga i-inculcate sa mind sa mga Hudeo o mga dili Hudeo nga naluwas na kita ug kanang maong kaluwasan kinahanglan kanunay natong sa ulugon. We should not lose track of the fact that we were already saved, naluwas na kita, maunang kanunay unta na siyang mahimong giya para kanato sa atong makanunayong pagpakabuhi ni aning maong kalibutan. Now, that was Paul. Mao to si Pablo. Here comes Pope Benedict XVI. Ang iyahang saved in hope, no? Giluwas na kita, or the right Visayan term is naluwas na kita sa maong paglaom. Matod pa niya, dili gyud nato unta kalimtan nga ang paglaom nato sa Dios, our hope in God, mauna siya ang mamahimo natong giya para mabag-o ang atong kinabuhi. Ang paglaom sa umaabot, ang paglaom sa pagbalik sa Dios, ang paglaom sa katumanan sa saad ni Kristo, mauunta kanunay ang mahimong rason og hinungdan nga mabag-o or bag-ohon nato ang atong pagkatao. There should always be reason for us to believe and to hope. Matod pa ni Benedict. And that is because of the fact nga ang katumanan sa tanan taliabot pa. Naana na sinati na nato ang gugma o paglaom sa Dios. Pero watch out, kay ang ultimate fulfillment niya ng maong saad, niya ng maong paglaom, taliabot pagayon. And he pointed out, nga mahitabo kana siya kung mubalik na si Jesus. There are different points that Benedict wanted us to reflect on sa Spesalve. Number 1, ang paglaom maoy makapabag-o sa tanan. Okay? Hope changes everything according to him. Kanang maong paglaom, ato ang hinay-hinay nga makatunan o mabatunan ang iyahang katumanan, and that is moving from the future to the present. Laom kaay nga teolohiya. Mao ni atong gina-look forward, ang mahitabo sa ugma damlag. Pero, samtang nagningkamot ta ni anang maong kinabuhi, nga matuman ugma damlag, bag-uhon nato ang atong mga kaugalingon karon. No, we have to perform various needs for transformation para sa ato ang pagpanginabuhi karon. Hinay-hinay na nga makabaton og katumanan ang saad sa taliabot nga panahon. Kung gusto tang malangit, sa binugoy pa nga istorya, ayaw paghulat nga matapos ng kalibutan. Kung gusto tang malangit, karon pa lang pagbag-o na. Kung gusto natong makabot ang maayong kinabuhi, ayaw hulata nga hatagan tag-ayuda. Maningkamot ta, magtrabaho ta, para
makatun ug mabatunan nato ang natad ug matang sa kinabuhi nga buot natong pagapuy-an. And mind you, walay laing makabuhat ni ana kundili kita lamang. Inubanan niya ng maong lahom nga pagtuo sa Dios, ang atong kinabuhi mabag-o gayod kun ato ang paningkamutan nga kanang maong paglauma dili mahitabo ugma damlag lamang kundili hinay-hinay nga makabaton og katumanan dinhi karon. Mabito nang sa ato ang pagtuon simbahan, ingnanta sa ato ang mga magtutudlo simbahan nga ang gingharian sa Dios ani ana pero wala pa. Kung naay gugma, naay pag-alagad sa uban, naay pagkamapahiobsanon, naay sensitivity sa panginahanglan sa kabus, maunay elemento nga naa na ang gingharian sa Dios. Pero every time we forget about it, hinay-hinay po siya nga mag-diminish. Mao na ang iyahang fullness, ang katumanan, inigbalik na gayod ni Kristo. Diin maghari ang iyahang gugma, paglaom ug kalinaw. So kinahanglan ka na maong paglauma, puy-an nato dinhi karon. Kanang maong paglauma, matud pa ni Pope Benedict, dili siya kanabitawng wala lang, no? And then out of the blue mo salig ta nga something good will happen. Usahay baya kung naata sa sitwasyon nga murag we are feeling so helpless, grabe ang kasinatian sa pagsulay, grabe ang kalisod sa kinabuhi, grabe kabugat ang atuang gisagubang, moingon ta, sige lang, basin radi ay, mabag-o kining maong kahimtang. Kana moingon ta nga, basin pa di ay, malangit ta. Maunang paglauma, ang kanunay magagiya nato, ug magatuklod ka nato nga magmapasalamaton. Kanang maong paglauma mo nay mutuklod nato nga maglipay ta kung naay rason nga maglipay ta. Kitaliwala sa kalisod sa kinabuhi, we will always find reason to be happy. And that is because naay paglaom. Naay rason nga magpasalamat, naay rason nga magmalipayon, naay rason nga magmasaligon tungod kay giluwas naman kitang daan sa Dios. And in His time, things will definitely be different. Matod pa ni Papa Benedicto, kanang maong paglauma, mauunta na'y maghingpit sa atong pagtuo. It should compel us to believe more and more to God. Kanang maong pagtuo nga dili nato adtuan, balikan, kung naatay suliran nga gisagubang. Kasagaran ba yan atong kinaiya mga igsuon, whether we will admit it or not, is kusog ra baya kahit magluhod-luhod o magampo-ampo kung naatay suliran nga gisagubang. Kung naatay dako kayong problema, luhod-luhod din sa katedral, nagkutag kandila. But makadawat ganit tag bonus, makadawat tag 13 month, wala oy, tuwa sa SM oy. No, ingon ana baya ang atong kinaiya. We will only remember believing and praying kung wala ta manginahanglan sa paglaom sa Dios. Pero ting exam na gani og board exam, grabe gyud ang atong hope ibutang nato tanan sa Ginoo. But that is not supposedly be the thing. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi, subli-subli, balik-balik, kinahanglan kanunay kitang matuuhon ug magmalaumon. Kay kung matuuhon ta, malaumon ta, that will be a mark, mahimo ng timailhan, nga giusab nato ang atong kinabuhi, unya sa atong pag-usab sa atong kinabuhi, mapadayag nato nga naay gugma ang Dios nga gitagana alang natong tanan. No? Kung mulaom ta, it should be
believing and hoping with our hearts. Kinasing-kasing. Dili taphaw lang. And it speaks a lot, mahitungod sa atong kinaiya, mahitungod sa pag-ampo. Mag-ampo ta og lawom kung naatay suliran. Apan kung wala tay gisagubang nga problema, wala ta manginahanglan sa paglaom sa gasa sa Dios, muanhi tag simbahan, magsige lang gihapon tag text-text, mag-ML, mag-FB bisag sulod sa misa. Nga naman, we don't need hope at that moment. Pero kung naatay lawom o bugat nga suliran, dagan ta sa Dios, mangayo ta sa iyahang gugma, aron ang atong mga kasing-kasing mahimong andam nga mo sa ulog or mo celebrate sa fulfillment sa atong gilauman nga gipadayag nato sa atong mga pag-ampo. Second point, matud pa ni Ratzinger or ni Pope Benedict, ang atong kaluwasan gikan sa pag-antos ni maong kinabuhia, makabaton og katumanan kung magmalaumon kita nga naay Dios. We suffer, mag-antos tas kinabuhi. Masakit ta, mamatyan ta, lisod ta og pangitag trabaho, kabusta. These are all manifestation of human phase of suffering. But that should not stop us from believing and hoping. Matud pa ni Benedict, dili ta dapat mawad-an ni anang maong maong paglaom. Nganuman, ato ang sabton nga pinaagi sa maong paglaom. Si Jesus mismo nagpakasakit duyog nato para mabati nato nga wala gayud kita gitalikdan o gipasagdan sa amahan. Now when we suffer, we are not suffering alone. Kung mag-antos ta, wala ta mag-antos nga kita lang. Naay Diyos nga ning sulod sa ato ang pagkatao, kabahin sa atong kinabuhi, o gipabati niya nato nga dili ta niya pasagdan. True and true sa atong pag-antos, dalhon o giyahan ta niya sa kabanhawan. And matud pa ni Papa Benedicto, salig, laom sa Dios. Yan na ako ni apilo ning Latin kay laom-laom ang yahambot ipasabot ni ani, no? God had always been in solidarity with us, no? He empathized, nakighiusa siya sa atong kasinatian sa kalisdanan. Mauna nga kung naatay pag-antos, never lose hope. God will take care of us. We simply have to cooperate kung unsa man ang angay ug gikinahanglan nga ato ang pagabuhaton. Ikatulo, nga major point sa Spes Salve is ang paglaom nga atong ginahuptan, maugayod ang mamahimo natong kanabitong lilianan o tan-awanan nga naagayoy kinabuhi nga walay katapusan. Nga naagayoy gugma sa Dios nga dili gayud masukod sa pagsabot o gugma sa tao. In short, naagayoy kinabuhi uban ang Dios. Plain language, naay langit, naay Ginoo, naay langit nga maoy mamahimo natong balay. Usahay sa kamatayon, matud pa ni Pope Benedict, moreklamo ta kay moingon ta nga sus, mahadlok og kamatayon. Mahadlok man tag kamatayon, kadaghanan nato utanan, no? Pero magbagot-bot putas kalisod aning kinabuhi. Now we are also complaining about this harsh world, this unsympathetic world. Pero matud pa ni Pope Benedict, sige lang, kung naatay pag-antos karon, moabot ang higayon nga maangko nato ang kinabuhing walay katapusan. Kung naatay suliran nga gisagubang o giatubang, ambak sa lawom kaayo nga lawod sa gugma ni Kristo. God's love, according to Benedict,
is more than enough for us to feel God's embrace, ang pag-akos sa Ginoo nga magahatag og assurance that never, ever God would turn His back away from us o biyaan kita niya. Salig sa gugma sa Dios kay ang iyahang presensya o gugma mao may magauban kanatong tanan, no? Mabitaw nang unsa magyoy kahulugan sa kinabuhing dayon, no? Lawom-lawom kay nga teolohiya ni Benedicto, pero niingon siya simple lang ang pagsabot sa kinabuhing dayon. That everything in this life is fleeting. Mahurot, mawagtang ang tanan ni aning kalibutana. Naatay kalipayon diris kalibutan natod niya. Pero ang tinuod natong puloy-anan, wala diri. Naa saging harian sa Dios. Ug mobalik na si Jesus matod pa niya, mauna ka na ang katumanan sa tanang gisaad sa Amahan. Again, tuo lamang, salig lamang. So, naay proposal si Pope Benedict, no, nga ato ang huptan para mas mulahom ang pagsabot nato sa pagtuong Kristohanon. Una, ang pagkamalaumon makabaton lamang og fullness kung magmahimo kitang maampuon. Pag-ampo. Ampo nga gikan sa kasing-kasing. Dili nang ampo nga lip service lang. Kaya usahay baya, diha simbahan, maunay nahimo natong problema. Nagtuo ta nga nagaampo na ta kung magtindog, lingkod, luhod ta simbahan. Pero wala diri ang atong huna-huna. Ang tinuod nga pag-ampo, mao ka ng pag-ila nga sa ako ang pagkamapahiobsanon ning duol ko sa kaluoy sa Dios aron iya kong hatagan og paglaom. Be humble in prayer. Dawato nato nga pinaagi sa pag-ampo mas mahimong realidad ang atong pakiglamdigit ug pakigsandurot sa Amahan. Second, gawa sa prayer, ang ikaduha nga proposal ni Pope Benedict is lihok unya atuba nga ang pag-antos. Mauna siya'y konteksto diin makabot nato ang fulfillment ni anang maong saad sa Dios. Lihok, be willing to suffer. Kaya wa may sayon aning kalibutana. Tanan lisod man ni aning maong kalibutan. Pero kung naatay Diyos sa atong kasing-kasing, kaya natong sagubangon ang bisag unsang kalisdanan ug pagsulay. I tell you, kung naa ang paglaom sa kaluoy sa Dios, naa ang lahom nga pag-ila sa kasinatian sa gugma ni Kristo, bisan pag you will be facing the reality of death, dili ka mahadlok kay naay Diyos nga mamahimong tuburan sa imong bag-ong kinabuhi ug panglantawan. So suffering, mga kalisdanan, they are part of our lives. But we must never forget that the love of Jesus, the mercy of God, is greater than any power of this world. Mas malungtaron, mas gamhanan ang paglaom o gugma sa Dios kaysa bisan unsang pagsulay pa nga mamahimong sa gubangon sa tao. And of course, ikatulo niya nga pamalandong is di nato kalimtan nga anaay katapusang paghukom. Ebanghelyo ni Mateo nagaingon, kung unsa ang imong gibuhat sa imong isig kaingon, sa dihang buhi ka pa ni aning maong kalibutan, mauna siya ang basihan sa paghukom sa Dios kanimo. Nan kung buot kang makabaton o makaangkon og langit o kinabuhing dayon or fulfillment sa saad sa paglaom og kaluwasan, serve, love, and empathize with your neighbors, with people who are in need,
labi na gayod ang mas nanginahanglan. Paglaom lamang, mao kana ang angay natong pagahukman. Paglaom lamang, maoy magahukom sa matang sa kinabuhi nga atong pagapuy-an ug madamlag. Ug kanang maong paglaom lamang, maoy magahatag kanato og kusog para mulahutay kita sa kalisod ni aning kinabuhia ug sa kalisod ni aning maong kalibutan. So to pause for our reflections, atong paminawon ang nindot kaayo nga alawiton nga i-offer kanato ni Miss Hannah Hakani. Muhatag siya nindot nga pagkanta, ang titulo sa iyahang awiton, Only Hope. Haom kaayo sa paglaom nga angay natong pagahuptan. Paglaom lamang, maoy magahatag kanato og kusog para sa gubangon ug atubangon ang tanan nga hagit sa atong mga kinabuhi. Nganong importante maning spesalbe, labi na kay nangandam ta sa panahon sa Adbyento. No? Nganong importante man na siya? Tungod kay ang ato manggong kinabuhi is characterized by so many challenges and hardships, no? Mauna nga kinahanglan naatay kana bitong ato ang pullback, naatay kasandigan, naatay kalauman. No, naatay kalauman. Ang atong mga kinabuhi, kung wala na ta naga-look forward og paglaom ug madamlag, oh my God, how boring life may be. No? Kung wala ta unsa may rason nga matulog ta, unsay rason nga mamata ta, kung dili ta naga-look forward nga tomorrow life will become better. Ugma mausab ang akong kinabuhi. Ugma mahuman ang akong anak. Ugma mahuman ang ako ang gitrabaho. Ugma maayo ang akong bana. Ugma ang akong asawa dili na marites. No? That is hope in real praxis. Sa realidad sa kinabuhi. Mao nang importante kaayo ning spesalbe sa ato ang kinabuhi para masabtan pud nato nga ang pundasyon sa tanan natong ginalantaw ug madamlag dili ang atong kaugalingong gahom, dili ang ato ang kapasidad, dili ang ato ang bahandi, kundili ang pagkaanaa sa Dios. Ano bitang we try to lean on God, salig sa Diyos. Pero ang pagsalig nato sa Diyos, ubanan nato og konkretong buhat. No, dili ta maghuwan tamad nga maghulat ta nga mahagbong ang bunga sa mangga. Mukatkat ta or manughi ta para mabatunan nato ang kalami niya ng maong puno, kanang maong prutas nga mangga. We have to do our fair share. But dinha sa kasinatian sa pagsalig sa Dios ato ang kanunayng hinumduman nga naay Kristo, naay Amahan, naay Dios nga nahimong rason nga mopadayon kita. Usahay kining pari ta, abutan ta og kalaay, abutan tag kamingaw or masakit ta, mamalandong ta. No, it happened to me several times kaniadto. Ingon ko sa akong kinabuhi, unsa may rason ni aning tanan. And then only to realize, naay laraw ang Diyos, naay plano ang Diyos, mao nang kinahanglan mas mosalig ug mulaom ko niya. Mao man ay tinuod nga paglaom. Kana bitaw makabatunta og rason nga mopadayon. Kana makapangita ta og kusog nga dili kumuundang sa pagpaningkamot. Kanang naatay rason nga mas magkugi pagayod kita.
And as I pointed out earlier, kaning maong paglauma, mauni siya ang paglaom sa Adbyento. Kato mga nanimba ganina, ako ang gi-explain nga numang silent night o holy night man ang ginakanta during Advent times up to Christmas, and that leads to Christmas. Nga naman, kaya ang Adbyento manggod, isip panahon sa paglaom, dapat na ay kahilom para mamalandong kita. Para we will be reminded nga ang paglaom sa Diyos anaa taliabot. Nga ang paglaom sa atong kinabuhi muanhi gayod. Tungod kay ning saad man si Jesus nga mubalik gayod siya. Kanang maong paglauma, kanang paglantaw sa taliabot nga katumanan sa saad sa Dios, maunay ato ang basihan nganong isip Kristiyanos everyday sa atong mga kinabuhi maningkamot ta nga nagpuyo ta og tarong nga kinabuhi. Balaan nga kinabuhi, di ta mangilad sa uban, di ta mang-scam sa uban. Kanunay tang maningkamot nga pinaagi sa ato ang pagkaania, masinati sa uban ang pagkaanaa ni Kristo. Sa spiritualidad, mao na ginatawag nga we are recognizing the fact that through us, pinaagi nato, pinaagi sa ato ang simbahan, pinaagi sa atong parokya, pinaagi sa atong pamilya, atong mga kahigalaan, ma-experience o ma-encounter nato adlaw-adlaw ang pagkaanaa sa Dios tungod kay we represent God. Representante tas Ginoo. Labi na tang mga Kristiyanos, representative ta ni Christ. Ang atong kinabuhi should conform to the life of Christ. Maunang tanawa doon na inyong mga tapad o Ginoo ba'y makitaan ninyo. Basig iglingi ninyo sa inyo mga tapad, lahi nga dagway inyo makitaan. Dili ninyo ma-appreciate ang pagkaanaa ni Kristo. But spiritually and ideally speaking, dapat sa ato ang mga kinabuhi, sa atong pagkatao, mahimo kitang tulay para ma-encounter, masinati o ma-experience sa uban nga anaay Diyos nga mahigugmaon tungod kay nahigugma kita. Anaay Diyos nga matinabangon tungod kay ningtabang kita. Nga anaay Diyos nga masinabtanon tungod kay naminaw kita sa hilak ug agulo sa uban. Dili kay chismis lang ang atong paminawon. Updated kayo ta sa issue ni Maris Racal ug ni kisa to? Kisa to nag-trending? Maris Racal mahinumduman kay iyang apelyido, doon sa akong apelyido Lakal. So manang ingko kinsa ka ning Rakala ni basig Lakal niyo, napaka-orin lang Rakal, no? Updated kayo ta. But are we also that interested to learn something about sa kahimtang sa atong mga igsuon, sa kahimtang sa kalisod sa atong isig katao? Are we such interested to learn? Maminaw? Or wala kihat kitay pakialam gihapon? Mao nang Adbyento naman. Ito ang pamalandungan ang Spesalve in the context of Advent times. Ato untang masabtan, unsa man ang ato ang gipangita. Unsa man gyud ang ginalong sa atong mga kinabuhi, labaw na sulod ni aning maong panahon sa Adbyento. Kay kaning maong panahon sa Adbyento, unta dili lamang kita magalaom sa pag-anhi ni Kristo. Kay hadlok man gihapon tang mga matay. Dili lang ta nagalaom nga naa ako'y madawat nga mga regalo. Dili lang unta ta magalaom nga maglingaw-lingaw ta uban sa mga kahigalaan ug pamilya. Unta kining maong Adbyento, kay panahon man siya sa paglaom, mas mulawom unta ang panginahanglan nato
nga masinati ang pagkaanaa sa Dios. Ni aning panahon sa Adbyento, gunita nato ang paglaom nga muhangtod ug mulungtad sa katapusan sa kalibutang ug katapusan sa atong mga kinabuhi. Kanang maong paglauma, maunay makapahimo natong mahigugmaon ug maunay makapahimo natong lig-on bisan pa og bugat ang krus nga atoang ginapas-an matag karon ug unya. Kaya ang kinabuhi dili man lang lagi puro kalisod. Life is beautiful. Life is great and wonderful. Labi na gayud kung naa kay paglaom nga gipaabot og gihuptan sa imong kinabuhi. Hangtod sa hangtod, mauna siya ang mamahimo gayud natong sandiganan. Nianing panahon sa Adbyento, unta mo kana bitang mo siksik sa ato ang mga alimpatakan, mo silsil sa ato ang kasing-kasing, law-law na gyud ang Bisaya. Kana mo penetrate sa ato ang pagkatao, ang ato ang pakiglambigit gayod sa Dios. Siya ang atong pangandaman, dili ang unsa pa man. Ang Dios ang atong hulaton, dili ang laag-laag. Ang Diyos ang atong anhion panahon sa Misa de Gallo, dili kay ang puto bongbong og init nga sikwati sa gawas. Ang Diyos ang atuang pangitaon. Atuang dawaton kanang maunggasa sa paglaom nga gi-offer, gihatag sa Diyos kanato sukad pa kaniadto hangtod karon ug makabaton ka nagkatumanan sa umaabot sa atong mga kinabuhi. Panahon sa Adbyento, ang atong paminawon nga mga pagbasa naga jump lang na, no? Naga-ambak-ambak lang. But mainly, mabati nato ang sulat o ang libro ni Propeta Isaias. Same with the prophet Jeremiah, silang duha, no? Kani silang duha, nanagna sila, namromesiya sila ni adtong panahon mga kaigsuunan, nga ulipon ang Israel. Lain-lain ang nag-ulipon sa Israel, no? Assyrians, Philistines, eventually the Babylonians, and then hangtod ni abot ang panahon ni Jesus, nga sakop sila sa kaulipnan sa gahom sa Roma. Sa kalisod sa kasinatian nila Isaias, usa lang gyud ang nagahatag og rason sa Israel nga mobalik og laom og salig. Tungod kay niingon man ang Dios. Pero naalagi na corresponding responsibility ng maong paglauma. Every time magpuyo sila sa sala, na ay corresponding punishment si Yahweh nila. Kanang exile, or they will be under the tutelage and the power of other nations. Ginagamit sa Diyos ang lain-laing mga nasod para ipanish ang Israel. But look, every time magmahay ang mga Israelita, every time moingon silang pasayloa mi o Dios sa among mga sala. Maunay pagpanagna sa mga propeta. Muingon ang mga propeta, naay paglaom nga maluoy ang Diyos kaninyo. Naay paglaom nga paulion kamo sa Diyos gikan ni aning langyaw nga syudad pauli sa Israel. There is always hope provided, matud pa ni Propeta Isaias, bag-uha ang inyong mga kaugalingon. That's exactly what Pope Benedict had spoken of earlier. Transform your lives para ang paglaom nga pagahuptan, paglaom nga kana bitawng maoy magdala kanato sa tinuuray nga kalipayon sa kinabuhi. Mao kana ang paglaom
para masabtan nato nganong usahay sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, hiluman ang Diyos. God becomes so silent. Siguro tungod kay buot sa Diyos nga mangita ta niya, no? In this season of Advent, in this season of hoping, magsigi ta og pangita sa Diyos, pero kung taphaw lang ang atong kasing-kasing nga mangita niya, dili gyud nato siya makit-an. Kay lagi, nianing panahon sa Adbyento, hiluman ang Diyos. And in that silence of God, ang paglaom nga iyang ginahatag kanato, mauunta ang mamahimong giya para magpakataw kita, magpuyo kita og kinabuhi, walking side by side with the Lord. Dili kay mag-inusara lang, kauban ang Ginoo. Ug tungod kay conscious man kita nga naa ang Dios, maningkamot kita matag adlaw nga bag-uhon gayud nato ang atong pagkatao. Hope will become irrelevant, dili siya mamahimong makahuluganon, kung dili mabag-o ang atong mga kasing-kasing. Mabitaw ng bisan pag magsigi ta og ampo mga igsuon, kung walay kanang connect sa ato ang tinuod nga kinabuhi, mag-ampo ta nga, Lord, kaluy ko pero wa tay kaluoy sa uban. Lord, hatagi ko pero dili ta manggihatagon sa uban. Kanang matang sa paglaom, dili gayud makabaton og katumanan. Pero kung ang atong mga kinabuhi mamahimo ng timailhan sa pagkaanaa sa gugma o kaluoy sa Dios, and then masinati na sa atong mga kaigsuunan, that will be the time that our hope will become living. Mahimong buhi ang atong pagtuo. Ang paglaom manggod mga kaigsuunan, mao manggod ni say konkreto nga pakigsandurot sa taliabot nga Dios, no? Encountering God soonest time. Pero unsaon nato pag-encounter ang Dios kung wala tay relasyon kaniya? Naay upat ka matang sa relasyon sa Dios, no? We and our relationship with God may fall on 4 levels. Una, kanang ginatawag natog creator-creature relations. Gimugna ko sa Ginoo. Ang Dios mao'y magmumugna nako. Mao ang tanan akong paglaom na agyud niya. Nya tungod kay gimugna man ko sa Dios, maningkamot ako nga puy-an ang kinabuhing Dios nun. Ang atong pakiglambigit sa Dios niya nang maong ang mahatagan natog pagpalalom kung kanunayng himuon nato ang atong mga kinabuhi nga presensya sa pagkaanaa ni Jesus. But not unless we cannot conform sa kinabuhi ni Jesus, dili nato mabatunan ang pakigrelasyon sa Dios. Ikaduha, kanang ginatawag nato teacher-pupil relations. Akong kasinatian, I am more of a teacher than a pastoral priest, no? Kanunay man kong nagatudlo, hantod karon, no? I am bisan pa og na ako daghang administrative functions, nagatudlo jud ko kay pangitaon gyud nako ang pagtudlo. Kanang teacher-pupil relations, God is our teacher and we are His pupil. Naanay lawom nga implikasyon sa ato ang spiritualidad. Ang magtutudlo, buot niya nga makat-on ang iyahang mga tinun-an. Ako ka na magtudlo ko sa mga seminarians, maingon jud ko, how I wish ang ako ang nahuna-hunaan, buot na akong ipaambit ninyo, masabtan jud ninyo, so that you will learn and you will live by it.
puy-an nimo ang imong makatunan. Pero usahay, kaning mga estudyante, mas maro pa kaysa magtutudlo. Labi na ron, ikasan kaayo mga estudyante. Matay sa klase, imuhang palikturon, di kahuman og usa ka sentence. Pero pasulata og papel. Impeccable kaayo ang English, kay di ay, kinopya lang gikan kang AI. Wala na'y authenticity ang relasyon sa magtutudlo ug sa estudyante. And that is so with our relationship with God. Kung dili ta magmatinud-anon sa Dios, kung dili ta magmagisundon sa iyahang pagtulunan, kung dili nato buhaton ang iyang gitudlo kanato, all our hope will be wasted. Walay pulos. Ikatulo, ang importante kaayo nga pakiglambigit nato sa Dios is kita iyang mga representante. No? We represent God in all ways. Sa teolohiya sa pagkapari, mao nang ginatawag namog alter Christus, no? We represent Christ. Pero dili lang na sa pari nga naordinahan. By virtue of our baptism isip mga Kristiyanos, niambit usab kita ni anang maong pagka-representante sa Dios. Mao na nga dapat kung kaabag ka, liminister ka, dapat liminister ka true and true sa imong tibuok kinabuhi. Maayo kag panag-ingnan. Usahay ka ni adto maglingo-lingo ko kay na ako'y mga kaabag labi na sa bukid. Nga mo simba man ko usahay sa bukid, no, sa kasaulugan sa pulong sa mga kaabag. Igabot na ako didto kani adto mo reklamo ang JKK nga 40 minutos ang wali. Pag simba na nako sa ilang kasaulugan, nahimo ng 2 ka oras. Nga naman, hubog ang kaabag. They cannot represent God if we deviate from the very character of God. Mahigugmaon gud ang Diyos, dapat magmahigugmaon kita. Manggiluyon gud ang Diyos, dapat manggiluyon usab kita. And in people's encounter with us, masinati unta nila ang lahom nga kahulugan sa paglaom ug pagsalig sa Dios. And of course, ikaupat nga ang sa pakiglambigit sa Dios kanang ginatawag nato sa Biblia nga covenant relations. Kanang covenantal relations gikan man na sa libro sa Exodo, kato niingon si Yahweh kang Moses, ingna nga akong katawhan. Ako ang ilang Diyos, ug sila ang akong katawhan. Ingna sila nga wa sila laing simbahong Diyos, kundi ako lamang. Mao nay covenant relations. Dapat naatay kaakuhan sa Diyos. Ug kanang maong kaakuhan nato sa Diyos, mauna siya ang pagsalig ug paglaom nga mas nasayod ang Dios unsa ang labing mahinungdanong butang alang kanatong tanan. Nianing panahon sa Adbyento mga kaigsuunan, ato untang masabtan sumala sa gisulti ni Papa Benedicto nga si Jesus ang atong paglaom. Nga taliwala sa kahilom sa Dios, ana ay Kristo nga wala lamang motingog, kundili Kristo nga nagpakatao sa atong katilingban, sa atong kalibutan, para masinati nato ang katumanan sa saad nga kalauman. Ang gisaad ni Isaias, ang gisaad ni Jeremias, ang gisaad ni Daniel, ni Ezekiel, ug sa tanang mga propeta, natuman sa pagpakatao ni Jesus. So the promises of the prophets are done, long done, and fulfilled. Karon, ang atong paglaom, mao ang gisulti ni Jesus. Mubalik ako sa panahon ug takna nga wala ninyo mahibaloi.
ug samtang wala ako, magauban ang akong panalangin kaninyo. Beautiful. Wala tay angay kahadlukan. Wa tay pagsulay nga dili kayang atubangon kung hingpit ang atong paglaom o pagsalig sa saad ni Jesus. Kanang maong saad niya, refleksyon kana, mao kanay resulta sa kanunayng paghuna-huna sa Dios kanato. Usahay mo ingon ta nga, kita ra masiguro sige ampo, kita ra masig huna-huna sa Ginoo ani, kita ra may laom-laom ani. Mind you, ang Dios kanunayng nagalaom ug nagahandom kanato. And the proof of that, iyahagong gitahan ang iyang bugtong anak bisan sa kamatayon, bisan sa kangilad sa kalibutan, para lamang pamatud-an nga buhaton niya ang tanan, mapadayag lamang ug masinati lamang natong tanan ang pagkaanaa sa iyang dili masukod nga gugma. God is more than willing to do and sacrifice everything, including His only Son, just to prove to you and me nga grabe ang iyang gugma kanato. Sa matag panahon nga nagpuyo ta sa sala, God is more than ever hopeful nga unta mabag-o kita, unta talikdan nato ang kadautan o pagkamakasasala, unta Diyos lamang ang atong gakson sa kinabuhi. And but that love of Jesus, that hope of the mercy of God, nagapadayag lamang kana nga kita naagayod sa kabubuton sa Dios, nga kitang tanan gihigugma sa Dios, nga kitang tanan regalo, special gift of God. Pero kanang paglaom, gugma, no? Kaluoy sa Ginoo, takos batang mudawat ni ana. Andam ug angay ba kita nga mudawat niya ng maong regalo sa Dios? Basin baya og dili? Basin baya og kulang pa ang atong paglaom? Basin baya og wala pagayod nato mailhan ug madawat sa tinuoray ang Ginoo sa atong kinabuhi? Basin pabaya ug hangtod karon bungol lang gihapon kita sa iyahang gugma. Kay kung unta nasabta nato nga siya ang atong paglaom, dugay na unta tang nabag-o oy. Dugay na unta natong gitalikdan ang mga pagpakasala. Dugay na natong gitalikdan ang atong mga dubling kinabuhi. Pero lagi tungod kay wala pa man, dili pa man hingpit ang atong paglaom sa Dios. Maunang hangtod karon, wala gihapon nato mabatunan ang kahingpitan sa kalipay o kahingpitan sa kahulugan sa kinabuhi. Naay mga buhat ang paglaom nga angay natong sandigan. Una, magsalig kita sa Dios nga anaay malaumon nga pagpaabot. Mosalig kita nga moabot gayud siya. Ikaduha, magmalipayon kita taliwala sa tanang kalisdanan ni aning maong kinabuhi.
Taliwala sa mga kaguol sa atong kasinatian. Taliwala sa nagkadaiyang kalisdanan sa ato ang nahiaguman. Makakita unta kita og rason nga mulaom ug mosalig gihapon sa kanunay sa Dios. Labaw sa tanan, maningkamot unta kita nga mamahimong maampuon ang atong mga kasing-kasing kanunay untang mangita sa pagkaanaa sa Dios para moambit kita sa kinatibuk-an niyang saad. Unsa may iyahang saad? Ang katumanan sa iyahang paghari kanatong tanan. Finally, sumala sa ato ang nabati ug nadungog karong gabi una, ang Biblia nagahatag kanatog lahom nga pagsabot mahitungod sa gugma, paglaom ug pagtuo. Lahom nga paglaom, pagsalig ug pagtuo. But the question remained the same. Unsa man nga ang sa pagtuo ang akong gihuptan isip lumilihok sa simbahan. Unsa man nga matang sa gugma ang akong gipuy-an isip Kristiyanos. Unsa man ang matang sa paglaom ang nahimo nakong gahom para ni aning kinabuhia, taliwala sa kangit-ngit ug kalisod, nagapabilin lang gihapon ang akong pagsalig nga sa panabang ug kaluoy sa Dios, ang kinabuhi nga akong pagapuy-an, mamahimong iya gayud ni Kristo. So that I can finally say that all life is good. My past is approved, and the future dawn of hope is coming and dawning upon me, so that I will become a better person. Para mamahimo kong mas maayong Kristiyanos. Para mahimo kong mas maalagarong Kristiyanos. Daghang salamat mga kaigsuunan ug maayong gabi kanatong tanan.